Hulog na mga kaidol, hulog na. Hulog na mundo. Whoops. So mabaw ra kayo diri mga kaidol kini among gihulugan. Butahan ni siya glira mga kaidol para dili mo balik ang balik. Warya man sila ganda baling day. Ngaras lang baling no. Dili na maigo na. Ngaras ba sila baling? Oh, Paul. Paul. Wala ka, wala ka. Wala ka pala to, idol. Kaya ka pala, idol. Wala ka, kinain ka ng kuwan. Hello? Nawagan ta mga kaidol, makanawag. Nawagan ta. Bye bye. Ha? Pakalinaw. Bugnaw kayong dagat ron mga kaidol. Dala mo ka ng tulamis. Dalan mo nagsibot. Sama na. Amo di ay. Dalan magsibot. Dili man na bulinaw god. Kada sibot. Pag ma'am sa sibton Japon. Ay, diri. Tapangon na ako. Ala, Rian, tara na yan. Na. Arang itinula lagi diri. Tinulang inon-on ba? Oh, mabi. Hoy, bakil mo ah. Ye. Dira, kol. Isunod na dari, dari. Good Mike. Sa kay diri kon. Banyira. Aw, ano patasan ni kono? Armando. Tagana oy. So, kuha mo, nakaisda mo. Pinayog sa natin nira yo bay. Ay, yang nokos. Dugan bi ano? Ato ng tao ni. Di ba ito mangayo? So, mo din na wala di ka. Kung kay malang rin ka. Buwali magpukaw ninyo. Ay, alas 4. Alas 4 na pukaw na ako. Ayon. Nangapi na lang may wa. Ay. So, plang rin naman kayo dulu. Udong Glenn, akong giunang pukaw dong. Siyambo, baling tawag na ako. Diya, maman mandos. Natulog magbalik. So, kana, gandos mga kana. Yo, Arman. Yo, Arman. Yo. Kuwan, tanah mong lima kabayan niya. Bilin mo yung mabaw. Patay, sato sa pundo. Ah. Ray! Tao, talabis. Ray! Talago na si Butbe. Yamat na ka. Yamat na kayo. Ray! Sa? Dia sa bag lagi. Baba, tro bako. Talago na si But ba? Gamson. Ang bilag na sibot lagi. Yung silita. Padong. Anong dako? Ay, charger. Pilaw ta dun. Ah, ada. Ya, ito tuliog ya. Ray, Ray! Muni mong kuan. Ya, kita isa ka lupa. Muni na mo? Ano yung bata? Naik ka nang ikaw gamit. So, naon ta. Kita takloban na kuan. Sa adlaw. Ang adlaw. Takloban. Takloban ning kuan. Takloban ning kina. Lagi banyak ada banyak pulang ya, nggak terlalu kau. Mau balik diri. Wain ko. Ye. Ay, bangkot yaw. Banyira. Batu ha. Ayo, dili na pa ko banyira. Oh.
Oy. Ano mo? Anak ni ko. Telepon wala ko. Oh, lo. Tenang ko mani-mani yun. Law, wala na law. Saan kayo nagbanyira? Sus, belum na nasa diha. Sa man karon, hindi ka kasabot tong? Wala na pong mantika ng kana, dito na. So mga kaidol, may pandari mga kaidol. Lupus. Pusit. Ha? Asa? Kang Idol Arms na. Hindi sila nakakape. Nagdaan ba? Doon na dyan sa kandulong no? Dagan lang sa kandi. Hindi kapasang. Kapasang ulin. Marami sugat sa dulong. Dulong na hindi kapasang. Sa kandulong no? Hama ka? Ano niya ito dito? Wala, sugba na niya po. Pinagpingat, mamay niya. Hangin na. Musakay ka, musakay. Di. Teng. Di ka kamahulog ka na? Di ka kamahulog na? Gamay ka na banyira ha? Karga na lang ka, sus 15 kilos na ka. 15 kilos. Karga ka na 40 na. Hindi, 15 kilos. Gamay na. Malunod na rin. Sakay pa kanyon. Na, pagkaksin naman gani ka. Teng. Kapitan na, kurnanin kan bangka. Gani, kumulungan na ako. Kalit na yung lihira. Ito bago pa ito. Simbangan ito na umot ito. Gani kami daw, okay. Dasok kita. Parang daw. So lapas mo itong mga idol mga gusto sila mga kanon. Labas. Pugina, si Tres Pinas pugina, diba? Ayan, ito na po. Nagandok. Alam kong di ko naman sino ka. Marinong Digi. Uga tiadu, uga imitu, uga isi, lak bukbal lak bang. Oy, dali budbud. Okay, bateri, ambil bateri be. Oy, bateri pangdulan niyo bateri. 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 Bawa sa bateri. Spender. Tari di sabot. Ibiyo daw. Ha? Biro pun sila ayo. Oy, tuyo ka na ba? Pango ko na kada ko. Ako ba ni Andre? Tuyo ka duwa. So imong gikon. Lami na kay lami kini imong gi. Igbawa.
Nukos. Bigay sugba bang isungkos. Nukos. Ang aoy. Maralag lami ba? Lami ni oy lami. Grabe ka ba lami ba? Alami ni siya ba lami? Lami ni siya lami. Ang aoy lami. Tilawan nato ni kay lami. Tilawan nato ni kay lami man na kay ni. Ang aoy. Medyo tuskig naman gani kay siya ba? Pwede naman na. Pwede na, pwede na. Tilawi daw, tilawi. Ni Murag lami gid ka nang kuan. Mga tagsya. wag lami yun na, maghatag ka. So nauna ta, nauna ta. Wala ka tong i-charge na kung kani. Kung power bank. Charger pod. Charger pod. Yang hitam. Oops. Tanaw. Manaog na tayo. Upa ka kon. Di ka man akong i-charge. Tago na. Buntag. Kadlaw na to ikon, di buta ko. Padala be. Dito ra sa inyo. Type C na. Dili. Type C mo niyo. Naka-charge siya. Type C. Ayan, dito ra sa inyo. Maulam na ko ng charger. Hala. Ito na rin yan. Ang ibig na ko. Yung iPhone niya. Factor ay dong? Oo, yung ko atras.